Sige na, pag-toothbrush na dito. Ikaw nag-toothbrush gabi eh. Nag-toothbrush ko gabi. Ay, bataka mo ka. Wala lagi. Nag-toothbrush na go. Natulog ka diretso. Wala, ay, taka mo na. Ito tubig sa good. Kami dumana ni mga GE na ni May toothbrush. Gabi eh. Ako na tubig sa isa pagtuon mo na ako. Go toothbrush. Ito, wala ito. Wa jud lagi. Dili. Sabi ko din ang bandis. Kapuya bayani atong bana sige Mobile Legend eh. Kay way hunong-hunong Okay. kay mahadlok og pildi. Pildi na daan. Madlok pa jud mga pildi. Halo ng bandin. Hi, unya kumusta man ang mobile nimo dira? Daog. Pildi. Mau na. Ay, sige mobile unya wara din ani. Halo ng bandin. Pas mo kamot anak. Di makarelate sa mobile. Diba? Mas mayo na. Mas mayo sige yun. Mas mayo hunongon. Mobile Legend pa more. Giuban na lang sige Mobile Legend. Walang gyapon ka daog siguro. Dahil kay daog na. Nasa'y update. Why update kay Pildi? Di na mo kung maklaro sa mong kamera ng bandin. Oh, di na maklaro. Ano man na, buhok na lang naklaro.